Asa sila Ate JJ day? Putik ka may nagkilo-kilo ang palagi kagatas. Yang sumbong ka. Sumbong yun tamo. Kita gani. Right hand ko diri ah. Pwede ta kang makikaw anytime. Kanya Jim, sagon saan sila dito? Nang limpyo man sila sa kusina niya, ang sala namapan na. Yo, what's up? May buntag sa inyong tanan mga boss, no? Gusto lang tamo i-update sa surgery sa ako ang mata. Kaya basin dahil gusto mo magpa-surgery ba kung na may mga problema like astigmatism, like farsighted, nearsighted, pwede na siya makorek. So i-update mo kay mo man akong first day nya mo na medyo uncomfortable pa akong mata, gabiin ako'y na feel nga pain, magluluha siya, pero manageable ra gud nya na may pain relievers. So medyo okay ra. And pasalamat po ko sa akong mama nga always lang nadiri sa akong kiliran kay siya may nag-aalalay sa kuha. Mo na ako'y kilhanglan, madto kog CR, na ako'y pakuha sa ubo, siya mo tawag na anak nila Ate Eva. Sa tanang mga kailangan ako. Siya po'y sa mga tambal nako sa mga maintenance. 1 hour. Every 1 hour. Yan 2 na, 2 hours. hours. 3 times a day. Ako sa ubang mga tablets nakalista na tanan dere kay dapat dili magpasagad, dili ka magpataka og kanang take lang nga wala sa prescription. Nya dapat on time gyud na siya. Matisyo sugod balihog man. So mao na mga boss no, na ako'y kanang daghan nga ginainom nga maintenance para dali lang maka-recover ako ang mata kay syempre samad gud gyapon ni. Although pag surgery wala siya sakit kay painless man, pero samad gyapon na kailangan gyapon ang pingan. Ay isa pa, naga-avoid ko og init sa adlaw, dili ko nagagawas-gawas. Kanya kasi natingala mo ha, naga-istorya ko nga nagpiyong. Okay? Kay dili ko pwede mo mata pa. Nya, kung makita ninyo nakasirado man no? O nakasirado pud siya kay gina-avoid na ko ang sunlight or bisag unsa nga hayag nga makuan sa akong mata kay ano lagi kanang medyo uncomfortable sa kuha. So naro jud ko diri sa kwarto. Nara ko diri, relax lang. And thankful pud ko nila Ate Iban, Ate JJ sa pagtabang nila ni Mama. Pero asa sila Ate JJ day? Nasa ubos dol. Nagunsa man sila? Ambot akong subayan. Palihog ako, palihog ako. Sige dol. Diba? TJ! Anong nagkilo-kilo ng pagmailot, TJ? Gamay ra man eh. Gamay ro tanaw kung naong nagkamuritsing naman gani. Nagpromise bi mo kay Sir ha. Iba si Jim oh. Agay! Putik ka may nagkilo-kilo ng palagi kagatas. Wala palaga. Oh, palagyog ko. Sugo, biya kong busmark ya. Kung nagunsa mo diri sa ubos niya, nagkilo-kilo, dahi mo. Kayo na namo ni. Si Sir Jilly pakakita. Kita, gipahimuslan man ninyo siya. Busado naman kayo mo. Yang sumbong ka. Aw, sumbong yun tamo, kaya di naman na maayo. Kita gani. Ha, kita ka? Kita. Oh. Editor lang ka ba? Right hand ko diri ah. Pwede ta kang makikaw anytime. Sabot? Kasabot. O pasi. Kanya Jim, sagunsa man sila dito? All good ra dol. Nang limpyo man sila sa kusina niya, ang sala, namapan na. Ino na tanan? Oh, hinlo na. So muna mga boss no, thankful kayo ko nga akong kauban diri sa balay mga responsible tanan. Kanya, kita-kita na lang sa sunod video, i-update mo. God bless.